market ni. Oh, apple na. Apple. Market. Market ka paingon, sir. Para ra man customer ani, sir. So na ba naka butang nga tarpaulin no. Dali ra ka dito, dugay ka, dali ra ka okay ra gud pod. So dali ra ka. Wala malinaw. Sige. When you smile. Abot mo rin takong. Ano kong? Asa ang buka? Asa ang buka? Maningil buka? Balik, may halin. Balik ka kay Halin. Surgaya, balik. Stilan. Ito mag-helmet niyo, mag-helmet mo, buwan. Mag-helmet mo siguro, kaya rin dito madakpan. Ha? Ya, may kiwa ka madausos. Market. Ada. Ada. Ada kas market, sir? Market ka paingon? Alingit ko gabas. Ang pabayad yung gabas? Wala yung mabait, benta? Benta? Kaya mo may bayad pero customer solir ng yan kaning area ni para na market. Ay, Oo. Gilang pero okay ra gud. Kadar gabas mo kay mo kan. bayad ako. Gilang kayo lang. Wa may bayad pod. May bayad eh. Oo, may bayad. Dali na nga ito na. Gilang. When you smile. Saan to? Gulalis to? May alam niya, ikaw may saging way. Vitamin sa saging way. Bena? Ha? Bena? Oo, bina. Bena? Oo. Ha? Oo. Vitamin saging manambok ka na wa. Ha? Manambok ka. Manak paningil kong. Baday.